Natago man nga lugar ang isla sa Bocas Grande apan tuyoon gyud nga dayuhon sa mga lokal ug langyang turista tungod sa natural nga kanindot sa managlahing tourist destination sa munisipyo sa Socorro, Bocas Grande, Surigao del Norte. Ato kining sasihon kauban si Louie Aninyon. Paglawig gikan hayang Gabon Port paingon Sohoton, malingaw na ang imong mga mata sa pagtan-aw sa katinaw sa dagat ug kanindot sa palibot. Pagsulod nimo sa mismong lugar, murag nanawag ang dagat nga musalom tungod sa katinaw ug linaw niini. Mingaw apan hayahay mag-relax dinhi, presko sab ang hangin. Ug makit-an sab ang birhen nga kinaiyahan. Wala pa kiyasa ni Angelica Silicius nga gikan pa sa kauluhan nga mabisita ang lugar tungod alang kaniya layo kini sa polusyon ug hayahay usab nga lugar. Di balik jud ko kay because I was actually promoting the place to them before, and then I said I wanted to go back to Sohoton again because it's a very nice place and very natural and exciting ang katong cave. Sa 830 pesos mamahimon animong libuton ang Sohoton Cave nga susama og itsura sa Palawan Underground River. Mga kapamilya, magkuyo kitang suruyon ang kanindot sa Sohoton. Ang Sohoton na pasigarbohon siyempre sa iyang unique nga mugna sa kinaiyahan sa papananglit sa main attraction sa Sohoton Cove nga passable only during low tide. Diha dayon mo ang pinakasentro nga dapit sa park. Gawas pa ni ana aduna tay nagkadaya nga ecotourism activities o kadaiya nga natural sites nga diin ang bisita gusto mo enjoy sa nagkadayang mugna sa kinaiyahan. Unang atraksyon sa Sohoton Cave ang Hagukan Cave. Din kinahanglan pa nimo mosalom sa usa ka metro nga kalayon. Una nimo masaksihan ang amag nga dagat sa sulod. Laki pud makita ang mga formasyon sa stalactite ug stalagmite. Nakadugang sab sa atraksyon ang ikaduhang cave. Dinhi makasinati ka og subay sa guot nga dalan. Ug aron ka makalingkawas sa cave, kinahanglan ka mulukso sa 12 feet nga gitas-on. Dili sab matupngan ang makalingaw nga mga jellyfish nga makita lang matag mating season niini. Syempre, dili pud magpaulahi ang Cinnamon Island nga murag Little Boracay. Din pwede ka maligo sa tinaw nga dagat. Kining kapihan gitawag nilag Little Tagaytay tungod sa kabugnaw nga klima niini ug makita sab nimo ang tibuok Socorro, Bocas Grande. Pag humani mo og suroy, pwede ka mag-overnight sa mga simple ug eleganteng mga resort. Dili lang kini puno sa mga natural nga talan-awon ug kanindot sa mga resort. Aduna pud kini nakatago nga istorya ug ngano gitawag kini nga Socorro, Bocas Grande. Pero Socorro kay sa among naibaluan, so nang po may mga katsila panon sa katsila. Oh. Pag diha sa pantalan diha na kay grabe sa kadang balud man ang dapit sa kuan kini ang pisangan nalunod. Unya singit ko sa pag Sukor. Unya, ang mga tao dili kay nakakita man, gitabangan sila pagtabang. Unya, ang ilang pambut, ang ilang katawhan, ilang mga butang, naluwas yung to kay gitabangan sa taga Socorro. Makita ng Sohoton Cave sa Socorro, Bocas Grande, Surigao del Norte. Kung ikaw taga Davao, Butuan, o ubang parte sa Northern Mindanao, mamahimo kang musakay og bus paingon Surigao del Norte. Ug sakay dayon ka og van paingon hayang Gabon Port. Gikan port sakay ka og lancha paingon Sohoton. O adventure, di ba? More fun gyud sa Sohoton. Choose Philippines, choose Caraga. Louie Aninyon, Patrol sa Caraga. Suroy na mga kapamilya.